mga idol ni Alma kini usa ka sikat na actor idol Buiki. Kabahin lagi kuno sa mga peke nga mga balita nga bikatap kabahin kuno kaniya idol Buiki. Actually, mitingog ni siya idol Buiki human mag-trending iyang pangalan ilabi na kita mga sugboanon na. Ay gyud mo pa buang-buang gyud diri sugbog yun. Diri Mandawi dakbayas Mandawi idol Buiki. Human sa maong nga balita nga napriso kini kay tungod lagi ani nga nasobraan lagi idol Buiki basta lagi mag-inom isulod lagi untas tiyan dili sa utok. Nya unsa kayang gihimo nga to idol Buiki nga mo na nga nahipos ni siya gisikop ni siya sa tong kapulisan pero dali kining girespondihan sa iya pong pamilya gitabang siya dito idol Buiki gibayran og 500 pesos hangtod nga nakagawa sa kini human sa pila ka oras naman ang iyang nalapasan no mo na kinintos ang fine. Pero mo lagi ni idol Buiki ang pangutan na idol Buiki, asa ba dapita ang yang giingon nga fake news? Di kay kibo ka may nagpa-alias man siya god sa murag sa blatter may kiba. Iya kay pangan Frederick Von. Murag ni apelyido niya ang iyang name yun. So di ba inigmag shot like it tinuod bin ang pangan. Di ba ka pwede nga mayon nga Mikey Kuan, Mikey Curtis. So mo na siya idol Buiki sa iya pong statement actually lang maminaw ka idol Buiki maglibog tag-asa dapita ang yang giingon nga fake news misinformation. Unsa man yung misinformation nga ang migawas is gikan man gid unta ni sa kana. Ingon pa niya may failed to verify the facts before reporting. Unya mo man ni nakadiga sa spot report niya sa kapot unsaon ta man. Sa pasa dili ra ganito diri on a national level yang pangan gibalandra sa iyang dakong network no pero irresponsible journalism ko no. So mo na ang mga netizens pod nabahin ang ilang opinion kabahin ni ini kay tungod lagi ana nga natay mga fans ug supporters pod ining mao nga aktor idol Buiki ilang panghinaot nga dili lang unta bitaw nga kana bitaw madaot ang pangalan sa aktor pero sa taman nga nahimo naman sa diniyang reputasyon nga bastag mahubog aduna gini siya kanabang kanang kakulian gyudayon kay naman giti ubang makigsunan idol Buiki mo bitaw nga careful taninyo and be responsible sa pag-inom kay nagiuban nga mawad ag control. Exactly. Di ba? Present man na siya nga kanang problema ay kay ka may kino wag ito laing gihimo kun dili ang ato ang reports nakabase sa police reports. Pero malagi na in fact gi-interview pagid nato ang mga hintungdang police dili ingon nga kanang dito na tagwa buki kay ngano namon guna sa taong balaod nga unsay nakalati diha sa mga police blotter may it will now become. Pero asa jud dapita ang yang giingon nga fake news ato idol Buiki unsa baka asa baka gikan asa ka dapita pero kay bawta normally idol Buiki basta nga wasa ko ay og habig niya wa pa man kay tingog naman dayon siya. Pero malagi na ang sa mga showbiz personality all the more sila nga extra careful sila idol Buiki labi na karon niya pangalan nga na nagit sa limelight pagbalik human sa mga TV series nga incognito no unya dali kini siya nga girespondihan sa pamilya in fact idol Buiki ang asawa pod mo gimi kuha niya ngadto sa kanang kuan yes dito sa kanang prisuhan idol Buiki pero in fairness lang ha pagkaadlaw nga Lunes kagahapon adlaw ni salpot kagahapon ni siya sa usa ka conference sa idol Buiki unya ka na bang nakita man in town nga kanang naara ni siya sa tarong gawi no niya in fact gi-praise pa gani sa mga netizens nga nakauban man niya sa maong story conference sa idol Buiki iya habitaw nga anak nga gikan sa actress nga si Nadia Montenegro nga katong si Sofia gidayeg pagay siya sa mga fans at supporters kay kana bang maskin og strange idol Buiki okay ra civil sila sa iyahang anak kibo ka Mikey ato na maginingan lang idol Mikey Manila pa kundi si Baron Geisler. Kibo ka Mikey kung mag-isgot siya misinformation responsible journalism dapat yang klarohon kung unsa man ang iya namang giingon nga naapektuhan lagi kuno iyang pamilya anak ko ni mga nanggawas ko unsa man gidapita ang nigawas ko ngano Mikey para nako nigawas naman ginto ang police report dapat siya gingon the truth will come out naman very soon so unsa man nga blatter Mikey dapat yang klarohon kung unsa man tinuod ba Sir Baron dong nga nahubog ka wala imuhan ang tagaan og katinawan tinuod ba nga natanggong ka wala kay detained mo ba to pila ka oras sa detain siya at sayop ba ang pulis sa naabay sayop sa mga police blotter no unya kana bang pwede sad mangutana ta nga ingon mo gud siya Mikey nga breaking my silence inko pag breaking my silence wa man hinuon gibutang nga sayop mo sakto ni o kani matuo kani mauna oy ego raman mga vague statements man pastilan mga higala
Pero sige lang, hinuon sa Pag dong baron. kwansad ka na pagpahimangno po nato sa tanan nga, be responsible lagi, control yourself, no? Kaya Kung baka may kaibaw ka key- nga, doon na kay problema sa pag-inom. Apil man ta sa nihatag og report ani unya mahimutan ta bago na ba kay muragan isiyag mas nakahibaw pa sa trabaho sa ato ang sa media no kasabot man mi in fact suporta gay minimo sa dihang nagbago ka gibalita sa danamo pero una-una agyod akong balik-balikon for everybody once naka-blatter na may key it will now become a public concern. Example, bisag kinsa pwede mo pakli og blatter. Example, muduol kog pulis kaya na ako gusto i-clarify sa nahitabo, pwede ko nga mo pakli, no? Kay mahimo na siyang public nga kana bang his concern. Kay na police blatter naman. Unya, agoroy. Di mo tang gihugungan dito nga ayaw wag niyo nang ipalabas kay mauwaw ko anak. Atong gi-blur ang ihang mugshot kay maluwi biya punta. Ato kini maski ko kahibaw na gud ta may king ayang pangan may kay Frederick Von Baron. So, iya di ang apelido mo in real life, ang apelido mo ay Baron. Oo. Yeah, Pero, Frederick Von. Mawalag yun na. Sige lang, kaya nga itong panghinawat ra magyapon na nga maka-bounce back siya ni Idol Boyki. No? Kay labi na nga, ang iyang pangalan, kaya nabitaw nga, nabalik na po ni Idol Boyki kay di magin ma-deny nga, grabe gini siya kamaayo nga aktor. No?